ngit-ngit na ang kahimtang, ang kamatuoran gitabonan, sa bakak ug limbong, ang lingkuranan nga alang unta, sa pag-alagad nahimong trono sa kaugalingong kaayuhan. Ang tingog sa kabus daw, wala na'y dunggan. Ang ilang luha, wala na'y nagtagad. Ang bahandi sa katawhan, hinay nangahanaw. Sa kamot sa mga walay, kahadlok sa Ginoo. Ang Biblia kanunay nagpasidaan, ng mga lider adunay responsibilidad sa pagdumala uban sa hustisya ug dili sa pagpihig o pagpangabuso sa gahom. Asa na ang hustisya? Asa na ang kamatuoran? Nganong ang balaod baliko naman? Ang matarong gipahilom, ang dautan gipaboran, apan ang mata sa Ginoo dili gayon mapungan. Kinsay motindogalang sa kamatuoran, kinsay mosulti bisan lisod ang dalan. Dili ang kwarta ang maghari, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo ra gihapon ang labing gamhanan. Bisan ang dautan murag nagmadaugon, ang paghukom sa langit dili malimod. Ang tanan nga gitago ipadayag ra unya, kay matarong ang paghukom sa Ginoo. Ang balaod gibaliko sa kamot sa gahom, ang hustisya gibaligya alang sa kadungganan. Ang kabus nag-antos, ang dato nagakatawa, apan ang Ginoo nakakita sa tanan. Dili madala sa salapi ang kaluwasan, dili mapalit ang walay katapusang kinabuhi. Ang korona sa kalibutan mahulog raon niya, kung moabot ng adlaw sa paghukom. Ang mga propeta sa Biblia usab nagbadlong sa mga lider nga naglubag sa hustisya ug naggamit sa ilang katungdanan alang sa kaugalingong kaayohan. Samtang gipasagdan ng katawhan, paghimulsol samtang adunay higayon, balik sa Ginoo nga puno sa kalooy. Kay ang gahom sa tawo lumalabay ra, apan ang kingharian sa Dios walay katapusan. Kinsay motindogalang sa kamatuoran,
Kristo mao ang hari